Gibutyag karon sa Department of Agriculture kundi nga Posibleng Musaka ngadto sa 60 to 62 pesos matag kilo ang presyo sa bugas pag-abot sa harvest season karong Setyembre. Sumala pa ni DA Secretary Francisco Chu Laurel kini tungod sa pagsaka sa production cost sa mga mag-uuma. Ato maminawon ang tipik sa pamahayag ni DA Secretary Francisco Chu Laurel. Definitely, ang utos ho natin ang ating Pangulo is gawa ng paraan niya kung paano mabababa yung average. No? While there will be still premium rice and there will be low-cost rice pa rin in the market. Gani yung gipasabot nga misaka sab ang presyo sa fertilizer ngadto sa 3,000 nga gikan sa 1,600 pesos. Ginatunan sa nila nga ang pipila ka pamaagi sama sa rice blend o corn blend aron nga magpabilin ang presyo sa bugas. Ang rice blend mao ang pagsagol sa imported o lokal nga bugas sama sa 70-30 or 60-40 nga gidaghanon. Samtang 50-50 sab ang white corn ug bugas ang corn blend. Gani usa sa ginakonsidera nila ang pag-subsidize sa gobyerno ug paghatag og fertilizer sa mga mag-uuma nga ilan ang ginapangayuag budget sa panggamahanan.